Hi guys. Grabe kapoy na kayo. Labro ko na kalungat. Bugas-bugas mo din ni pandamay. Oh. What's up, people? And next stop, mapit na. Pag-asawa na, pasagdanan. Batong ka ba? Oh, mau. Tomorrow. Good morning guys. Good morning. Time check, it's actually mga 2. Saan na ba? Basta mga 2 AM na, 2 AM. Supposed to be, ang sabot na mo, mga alauna. Mga mata mi kay alas 2 na muhawa. Pero medyo grabe ang ulan kagabi. Nagdalugdog, nag-ulan. Pero ako nagawas naman si ko ano, ang bulan. Siya na ikuan bi, temperatura. We are 13 degrees. Philip! O yan, wala na. Siya man among chef na. Among spokesperson, tulog pa man. Wala pa mga gamit din among biyaan. Among kitchen. Sir Ampre, good morning. Maayong buntag. Grabe gyud. Gabi, natistingan gyud ta gabi eh. Singan gyud ang uwan. Singan kita sa uwan gyud. Ay nagulan di ay. So kung naiting tentron nga dili ka lawteg ulan, ilabay pag abot sa ubos ha. Ang taga phase 1. So, medyo ma-adjust gamay ang itinerary. So unsay plano? Ang plano, musubida gyapon ta. Mupik gyapon ta. Siyempre. Okay. Mamaya itong aim diri, mamaya itong goal diri. Bala ko sunrise. Dami kay kung tulog to. Kung di mapas ang sunrise, sunset atong atangan. Sir Burns, apason ninyo ang sunrise sa boulders. Sa boulders. Alright. So, karon nag-init kog tubig para sa noodles na to. At least masudlan inyong tiyan kamay sa init. So mag-noodles ta. O, ready na siya no. Sir John. Morning. Guys, we're going na. This is it. Ngit-ngit pa kayo. Mag-alas 3 na sa kadlawon. Mga 5 hours ni nga baklay pasaka dito sa Mount Apo. Good luck to us, baby. Hey, ready? Hi guys. Nanami sa campsite to. Campsite to nami. Hi guys, nanami sa campsite to. Sibulan, Santa Cruz, Davao del Sur. Kapoy na. Sir, kami. Bugnaw, kailangan lang po upton ang kuan sunrise ito sa Boulder. Boulder House. Right, let's go. Oh yeah. Nanamid diri sa Tiilan. This is it. 85 kilometers na lang. Taas pa rin gyapon. Welcome to Boulder Face. Boulder Face. Pop, Boulder Face. Poker Face. With Philip. The man. Silingling ang cameraman. Good morning people. Wala pa mi sa peak sa Mount Apo. Mga millennials, say hi, boys. Hi!
Alright. Nami karon diri sa Boulder Face. The famous Boulder Face. So mga bato-bato, kita kanina nag-aso diya. See? So na yung mga sulfur. Bioderm sulfur ointment. Diri nagikan. Ang sulfur bitaw na maganana bitaw ka sa Siargao. Maganana ka. Surfer ka to. Oh, surfer dito. Dagan nagikausaban eh. Ang mga kauban na pa sa ano sila? Picture pa sila. There. Tanawa namin sa pangpang karon. There. Tanay nag-aso-aso. There. That's sulfur baby. Ikan mi dito sa ubos. Naito na sunrise pero burag. Natabunan man, no? There. Lama klaro. Ikaw mag-picture. Kapila po. There. Yan, we're on top baby. Pero wala pa, kulang pa. Musaka pa mi, ito pa mi, dito pa mi. Oh. Ayun, layo pa kayo. Musaka pa mi dito. O, dito, tanaw mo dito, picture. Shhh, tanaw. Ready? 1, 2, 3. Sulfur oh. Paano siya Dr. Wong, Dr. Kaufman tambal sa bunin. Please bigo. Maganahan ko ang ligang ito. Awata si Bernay, awata. Good morning, people! 2 AM may nag-start ang trick. Medyo kapoy kayo. Pero at least, sarap mo pagpaningkamot for pinaka-taste nga preparation. Nag-gym. Kapit na gina mo makanker ang summit. Please like my FB page. Mount up, baby. Good morning, people! Agis ako. Kapo ko ang bag kunin. Hi. Kipa. Tas-tas na mi almost 1 kilometer din yung mga bato-bato dahil. Tanawa pa na mo agyan na mo. Jesus, Ginoo ko. First time gini. Ang asawa na guna-una dito. Ninyo gani? Kaya niya na guys. Hindi samtang mapayad law. So pedla dali. Kato sila lang. Palubaton ako. Layo pa kayo. Almost there. Dito pa may padulong. Hi guys. Grabe kapoy na kayo. Labro ko na kalungat. Napiga. Napiga gid sa may gana. Magdinuguan ta karon sa taas. Ang nag selfie stick po kabalon sa paggamit. Pink ang color sa phone. O mga kauban, di ba na makita? Perte. Tugnaw na kayo. Guys, tanawa sa likod.
Tingalam nga naman. Ano may sapa diri? Suburot ang nasa tungasa kuan. Creator. Kana bitang creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ. A creator. Heavy. Nara. Napa pa mi sa peak. Narampi ko. Musaka pa mi. Bugno na kayo diri. Kapoy na kayo. Tol. Kaya tol. Okay ra. Indot kayo. May naligo. Kadyo lang namin naligo diri. Siya namin. Hoy. May shampoo. May naligo. Di ba di kaliguan? Kanay pa balaw nga social not ligo ayos.